Lo, balita mo? Tag 20 lang ko ng bugas. Asa man na ba? Dire na sa Visayas. Kay ngano, di man nila makuha ato ang simpatiya. Kay kita, sulid man kay ta. Kay bawo ta sa ato ang gibaruganan. Kabaw gyud ta, naka ng bugas, negosyo na. Ngano gud ta ang imong itag 20. Mas gamay atong kita kung tag 20 na lang na. Ay mo pailad. Sige na lang tag-import. Dapat kita mag-produce sa bugas. Sige. So, dapat usbon dyan na nato ato ang mga pamaagi karon. Kay mo na akong nabantayan, sige lang tag-import. Munang di gyud na mo barato kung dili man locally produce. So, tanawa to ang farmers, nagsuffer pod. So, ay gyud ta, di gyud ta pailad guys. Solid tang mga Bisaya, Ilonggo, og Waray. Ayos. Solid. Yeah, 20 good taon. Pe,